and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ang yawa nga gustong maangil. Basin og gipugngan siya nila ni Mirasol. Kay delikado man sa god og kuan ba kung tiwaso na to karon. Bangag sa ilong. Kinahanglan nga may baw sila, Tor. Nga si Dindo, maugi mastermind ining nagbanhig na to. Kinahanglan yung may bawo sila. Aron makailagyod sila kung kinsas dindo. Bangag Oh, sa come ilong. on! Din. Oh, Jo, unsa na? Nasa sipi. Ningita mo. Oh. Ha? Unsa man? Naa sila? Ulagi, unsa man? Ato masudon? Ayaw sila pasudla. Ato silang atubanon. Oh, naras na sa gate din. Ipaabot mo. Ingna sila, Jo. Magpaabot sila kadiyot. Kay mag-ilis ko. Okay din. Ako sa inom. Mga kawanggol, tanawang tagdun na bagi mo'y mahimo. Ngamudakop dako. Pasensya na kay ninyo ha, Lucio, Toribio. Nga dili una mo namo padayunon. Ha? Tungod kay nabalaka ang among pamilya sa sitwasyon sa inyong kahimtang. Nakasabot man ni Brad Jerry. Bangag sa ilong. Oh, come on. Uy, kaso na, Brad. Og pasensya na kayo ninyo nga nakahatag mi og disturbo sa inyong pagpuyo din. Pero, kuan, doon na lang ko'y gustong klarohon ninyong duha. Oh, usam na Brad Jerry. Bangag sa ilong. Kinsa man gyud tong mga tawhana ang nagbanhig ninyo dinhi. Kuan, kanang Sultihesyo. Aron may bawo sa sila. Bangag sa ilong. kuan Brad, jari ka na. May mo ba nga musud o na mi sa inyong gate, ha? Aron ana lang ta istoryahan ay dapit diya sa duyan ba? Oh, sige. Halitas doy magduyan-duyan ta. Duyan-duyan ta. Suod mo kay adto dito tubagon ninyo ang akong mga pangutana. Tanasyo. Bangag sa ilong. Kinahanglan ka na mo nga imbitahon sa presinto, Dindo. Tungod sa bugat nga pasangil nila diyan nimo, tungod ini mga panghitabo nga krimen sa itong palibot. Hepe, gikasubo ko. Nasayod o nakaila ka na ko nga kanang mga akusasyon nila batok na ko kaniadto pa na. O dili na naikahibong. O Dindo, nakailagay ko nimo. Pero para mawa ang pagduda suban, tubaga lang ning ilang mga pasangil diyan nimo. Wala problema, Chip. Ako na tubagon ang tanan nilang mga pasangil. Daghang salamat, Dindo. Bueno, mas mayo pa nga adto tas presinto aron mahimuan na og formal nga report kining tanang isyu. Sige, Chip. Andam ko mutabang aron nga paghatag og katinawan nining tanan kunon sa gitinuod. Unsa magiday kuno ang tinuod nga nahitabo, Jerry? Ay kuan lagi kuno. Ang nagpakidnap kuno ni Lucio si Dindo. Unsa? Unsay dindutay? Taan pa ko? Sa ato pa, si Dindo gyud ay ang nagpapanhig nila sa mga armadong tao. Maunay pong sa ilang sulti. Ginoo ko. Taka, tatay. Unsa to mo ni po? Maunay pong sa ilang sulti. Pag sure da tay, oy. Onya tay. Gidakop na si Dindo sa kapulisan. Ay maulagi na pong silang sulti. Dakpoy gilas Dindo, pero di pa tamutuon na ha. Kanang istorya ha, di tamutuon ni nana. Kay wa mo ta may baw kung si Dindo bagyod ang nagpasugo aron banhigan sila. Unsa may basihan nila tay? Nga si Dindo man may ilang gitudlo nga sadaan. Ay matod pala kay Lucio ka mo magbusigil tang matod eh. Matod pa ni Lucio, bidan niyo. Si Dindo kuno mo'y nagpasugo aron ipadagit siya. Unya kay nakaikyas mas Lucio, maunang ipapatay na lang kuno siya. Ginoo ko. Ikakuyaw gud anang balita, Jerry. Na, mao na akong giingon ninyo tay.
Di ba, tay? Nga mulutaw ra gyud ang tinuod kung unsa gyud as dindo? Pero hoy, Oh, uy. di pa ta mutuon ang istorya. Awa ha? sa istorya na, sige ngog di mo tuo. Di pa ta Nasad, mutuo. di nasad. Istorya pa lang ng Lucio Trevio, ilap na istorya. Pero wa pa ta makadungog sa habig ni Dindo. Ay, laban, Kinahanglan nga paminaw na to kung unsay pong siyang sulti. Ha? Kanang mo sulti sa tinuod. Nasad. Tay, kung tinuod man gani na, no? Angay lang gid nga pahamtangan og silot ang naghimo sa ingon. Silutan gyud. Angay yung magtingkagol sa prisuhan hangtod sa hangtod aron mutagam. Depende kung unsay mo gawas sa investigasyon. Paminawon ta lang kung unsay kinatibukan o kamatuuran ining nahitabo karon. Manghinaot lang tatay. Nga mahibaw-an gid kun unsa gitinuod ana. Mo ni ato atngan, atngi ha, atngan ta na. Oh, at nga gyud. May bawaan na gid unya nato ang tinuod gayud. Nakatimaho na gyud ko kung kinsay sad-an ini, tay. Husto nag inyong amahan. Dili ta mag-una sa atong hunahuna. Kana, alamat intay. Ang mugawas sa investigasyon o hukom sa huwes may atong tuhuan. Di ba, Jer? Salamat intay. Laban man nanay. Muadto ko ron sa presinto. Oh, Akong susihon dito kung unsa na'y kalambuan ining kasuha. tay. Balitay dayon unya mi, tay, ha. Balitay gyud dayon mi kung unsa gyud tinuod. Nagkinahanglan mo og kaugalingong abogado. Kay ang tanan nga gipasangil ninyo ni Dindo, wa niya ang kuna. Og maglisultas pag-aresto niya tungod sa kakuwang sa itong mga saksi. Ilabi na ang mga ebidensya pabor ninyo. Pero Chip, ako mo'y biktima ini. Ako! O lagi, biktima ka. Pero asa man ang imong mga ebidensya nga doon na kay mga bunog sa imong kalawasan. Wa man tayo ikapakita. Bisag medico-legal nga atong ikaproyba nga sad-an yun si Dindo. Di ba matod nimo, gikulata kag maayo ni Dindo sa imong naong o sa kalawasan? Di ba? Oo, magyod. O niya, nabunog na unta ka. O kamon, kukuan man gawon. Ang nakalisod, kay bisan gani ang imong kauban, wa sab siya makasaksi sa tinud-alay na hitabo nimo. Maayo unta nga ang imong gisulti karon natay mga ebidensya. Kay bisag gamayng garas na lang, wa gyud tay ikapakita sa mong lawas. Unsaon man pagtuo sa piskalya na? Bisag kami wa mi mahimong report nga haguka kayo ang imong mga pasangil. Gusto si Hipisyo. Maglisod yun ta kung watay ikapakita. Mao mo na ibalaod sa kalibutan. Kinahanglan yun nga kung unsay imong gisulti nga gikulata ka og maayo, nasa doon tayo mga bunog, bangag sa ilong. Paskang! Lisura! Nasa paskang. diay. Bueno, bisag saksi na lang. Kinsa may inyong saksi nga magkapamatuod nga gikidnap ka. Mao na'y numero 1 ninyong buhaton. Sagdalan, Chef. Nakasabot may sa imong punto, no? Magsabot nami kung unsa gyud angay namong buhaton. Sige, paningkamuti ninyo. Kay nagbahad na bas Dindo, nga kung mahibawan nga nagtumu-tumu ra mo niya, basin og kamo niya hinuoy mabutang sa langanin nini. Og basin pa unya, og kamo pa'y mapriso. Bangag sa ilong. Mapriso mi, Chip. O kamon, nga kamo may gustong... Kami taon! Kami mo'y gustong patyon! Mao na inyong trabahoon karon para di ka mo mo'y maipit ining sitwasyon na. Paskang! Nanay sa Paskang, paitay yun ini, Chip. Uy! Ay, naunsa na kami na mahinoy na bali ini. Magsabot na tasyo kung unsay angay natong buhaton. Bangag sa ilong. Oy kalaki ng mga tawhanat ito. Ako ilang tudlo nga. Nagpakidnap og nangulata ko ni Lucio. Pero dako kayong questionable kay bisag si Hipe. Nahibong kung ganong bisag gamayng garas og bunog. Wa gyud kita siyang kalawasan og sa iyang naong. Bitaw. Husto ka, Dindo.
Dako gidaling tinunto ang ilang gihimo. Tako yung kayong binuang. Ako bitagay na si Hepe sa background ini mga tawhana. Nga daghaning kaso sa pagpangilad. Nga sa ato pa, gusto tingali silang makakwarta gikan nimo. Maugyod ito, maugyod. Pero magkatawa lang yun ko. Kaya di malas yung kayo sila. Nga ako pa ilang natungnan nga ilang ilaron. Ay, pastilan. Dili gid maayo. Ang angay anamang klasihas sa mga tao nga ingon ana, patagmon gyud. Ako'y mupasakaw kaso batok nila, tito. Puslan man. Nga giduot nila ang akong reputasyon. Sila mo'y akong ipabalhog sa prisuhan. Kana! Mao gyud ay husto. Pailhon ako sila. Kung si Kinsa ko, tito. Puslan man. Nga ako ilang gihagit. Kinahanglan nga imo gyud kanang buhaton. Kay dili lalim ang ilang pagpakauaw nimo og kahasol nga ilang gihimo Oo, nimo. mauna. Dili ginako sila palabyon ini. Patilaw nako sila og tagam. Patay kita ini, Tor. Patay kita. wala. Kita ginoy mapriso ini. Ang yun lang, ang yun lang to ang mga anghel siyo. Nga, kuan ba nga, mitabang nimo nga, ipabalik lang to ang imong mga bunog sa lawas ug naong bangag sa hilong. O kamon, di na mahimo, Tor. Uy, di na mahimo gayo na gud ko. Unya ko sa may gusto nimo. Ako nalay kulata sa imong naong aron makita nila nga doon na kay bunog bangag sa hilong. O kamon, bunuwa man ang imo, Tor. Gisayo lang kay maigo kas kulata, kasakit ana. Ay, agwantahan lang kay kinahanglan mangyutag ebidensya. Be, Ibidensya lagi. Oh. Pero usaw mga naayo naman ko. mao ginay atong problema ron siyo. Kay gawas nga wa kay bunog, wasad tay mga saksi bisag usa lang aron makapamatuod nga si Dindo gyud nagpasugo ug nagpakulata nimo. Hey, ikatulong paskan! Labaras Wala pa di o. upat kalima ni. Labaras o na to ini. Ay, Labat. tiiski. Oo. Ay, lisod yun ni lisod siyo. Bisag kinsa pa'y mayong laki nga atong kuhaon nga abogado. Pildi gyud ta bisag asang ang guluha bangag sa ilong. Tika sana giday ining mga tao, Torno. Mo lang gina bitaw tika nga lahi ni ang kalibutan. Bisan gani og nabungi na kadiha, lisod pagyapon kaayo kang tuhuan. Sabot na kung wa kay kapakita nga ebidensya nga naa kay mga bunog. Bangag sa ilong. Unya, sao man na to ini, Tor? Sagdi lang so. Katong atong plano nga kuhaon na to ang mga bulawan. Ato gitong ipadayon samtang nagdagan kining kasuha. Gusto gi ka, Tor, na lisod yung kayo ilihog kung watay kwarta. Mao na, alkansiyon na kita kay wa man tay kagasto. Sigurado yun nga mapriso tayo ni kung wa tay ikasukol ni Dindo bangag sa ilong. Dede may motor. Kinahanglan nga mo sukol kita. Oh, come on. Bangag sa ilong. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!